usa ka babae giluwas human miadto ilawom sa taytayan sa Mactan. Pulis nga sakop sa mobile patrol sa dakbayan sa Sugbo gipusil patay didto sa Karkar. Ang hepe sa maong dakbayan girelibuhan. Mga biktima sa sunog na malhing sementeryo human gipapahawa sa ilang gibakwitan nga eskwelahan. Kuryente sa Sugbo wa gyapoy klaro. Governor Davide nangayo og petsa kung kanus ang mahibalik sa normal ang supply. Gisugyot ang paglibka sa suspension sa wholesale electricity spot market sa mga lugar nga naigo sa kalamidad aron makapalit og dugang supply sa kuryente. Apan sigurado usab nga musaka ang presyo tungod sa kanihit niini. Maayong hapon Sugbo, Bisaya ug uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulmanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nakamugna og grabing trapiko ang nitabong eksena sa First Bandawi Mactan Bridge sayo ganinang buntag. Diyang usa ka babae ang suway nga muambak sa maong taytayan. Daghang o si Zero ang nitanaw apan walay makaakong mutabang sa maong babae. May kabat og duha ka oras ang pagluwas kaniya nga nang hapak pa sa iyang mga rescuers. Wa pa'y klarong rason kung nganong nabuhat kadto sa mga babae. Kang kansangan gitaguan pa sa mga otoridad ug kinsa ana karon sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Atong tanawon ang maiksina kaganina. Dennis Talok, Sugin Limi. Naglingkod ining dakong tubo. Dayon inanay nga milatay paingon sa ilam sa First Mactan Mandawi Bridge. Kining babae nga nagsulog og pulos itom nga bisti. Gipanguyawan ang mga taong nanguryoso kay basin unya makabuhi ang iyang makamot ug mahog sa dagat. Way nakaakong muluwas sa maong babay. Ang maong babay giingong gustong magpakamatay. Nakita nga ako siya nga barog-barog. Pato pagbalik na po na ko diri. Dito na kita suot. Sabi na kita ilaw. Pagkabantay nga makikisiyaw yun? Wala kay diri man ko hagi niya. Iyang book na yung man. Marog magulanon sad. Miabot kining ambulansya diin sakay ang mga rescuers. Dali nilang giandam ang mga gamit alang sa pagluwas sa maong babay. Mika naog og una ang usa ka rescuer nga mitunton sa PC. Misunod sab ang ikaduha. Sa ilawom sa bridge, natigayon ang negosasyon tali sa maong babay ug sa duha ka rescuer. Wa magpatuod dayon ang maong babay ug gani suway niyang gibugno ang usa sa mga rescuer. Nalambod sab sa PC ang gisulob ining high heels. Pipila ka minutos, nahigtan gyud sa mga rescuer ang lawas sa maong babay. Hangtod nga way nakaila sa maong babae kay natabunan ang iyang naong sa taas niyang buhok. Gisagpa sa maong babae ang usa ka rescuer nga babae sab dihang suway nga giwalis ang iyang buhok. Hinungdan nga gidasya paingon sa ambulansya aron madaa sa tambalanan. Wala problema. Gisuwayin sab sa pag-interview ang mga babae apan wa kini motubag. Dennis Tanok, News 5. Wa na maka-duty ang pulis nga sakop sa Mobile Patrol Group sa Cebu City Police Office kagabi. Diyang gikaligo kinigbala sa duha ka wa mailing lalaki nga nagsakay og motorsiklo. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagsulo pa kini sa iyang uniforme si P1 Felicissimo Unabia dihang gipusil sa duha ka lalaking luwan sa motorsiklo dinhi sa may Dan GP Rizal Street, Barangay Poblacion 2. Alas 10 kagabi, muduty sa dakbayan sa Sugbo si Unabia, kinsa nakaangkon og tulo ka samad pinusilan. Sakop sa Mobile Patrol Group si Unabia ug niadtong tuig 2009 nagsugod pagserbisyo. He is texting, kumbaga while waiting for the passenger bus. Then, sa oras na yun, may biglang dumating na motorsiklo. So, dalawa yung sakay na hindi natin ma-identify ito mga unidentified person.
bigla na lang pinutukan itong si PO1 Unabia. Mga higalang pulis sa biktima nga na-assign sa Karkar City Police Station mo ay nidala niini sa Karkar City Provincial Hospital apan patay na kining naabot sa tambalanan. Na-recover sa crime scene ang pipila kakabhang sa kalibre 45 nga armas. Lakip ang personal nga 45 kalibre nga armas sa namatay og cellphone. Gipaubos sa paraffin test si P1 Unabia. Pagsuta ko nakapabuto ba kini ngadto sa iyang mga mamumuno. Hindi pa tapos yung ating pag-imbestiga. Sa ngayon, ongoing review namin. Sana maano namin para magkaroon kami ng lead. Dugang ni Dineles nga makig-alayon sila sa Cebu City Police Office diin ma-assign si Unabia nang hinaot ang kapulisan nga nakuhaan sa security camera ang panghitabo. Ang asawa sa biktima niingon nga wa siya'y namatikdan sa iyang bana paglakaw ni ini. Ugwa siya'y nasayran nga kontra sa ilang lugar. Niadto lang Domingo gisaulog ni Unabia ang iyang ika-34 ka tuig nga birthday ug duna siya'y duha ka anak babae nga nag-edad og 9 ug 7 anyos. Nanginaot lang siya ko, makumpensya lang yun ang siya. Gagmay pa siya taon kay mga anak. Di pa siya ako kayang mawala siya. Kining akong nahimutangan karon mo ni ang gibarugan ni P1 Unabia samtang nagpaabot siya og series bus nga iyang kasakyan paingon sa Cebu City. 150 metros lang ang gilayon gikan sa police station. Panduna untay CCTV camera diha sa atbang apan atong makita nga nagtakilid kining maong CCTV camera. Nanuka diri sa syudad sa Karkar. Re pasaporte. News 5. Personal grudge ang usa sa mga anggulong gitanaw sa kapulisan nga motibo sa pagpatay kang PO1 Felicissimo Unabia. Nanguhag impormasyon ang kapulisan sa mga testigos ug sa CCTV footage aron maggamit sa pag-ila sa mga suspitsado. Apan suma sa mga kauban ni Unabia sa Mobile Patrol Group, layo ang posibilidad nga work-related ang pagpatay sa biktima kay wa kini mga dakontra sa trabaho. Grabing kasubo ang ilang gibati tungod sa gidangatan sa ilang kauban. Sa ating initial investigations, nakita na to ang una nga motibo is personal grudges because we found out nga kaning igsuon sa namatayong pulis nasa'y pending case, no, involvement sa kapatay, so possibly revenge ni. Siyempre na nag-uusar ni kay amo unang sakop kuhaan ng New York tao o lakong New York mobile kuhaan to dito. Subay sa maong balita, hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Karkar, gitangtang sa iyang pwesto human mapakyas kini sa pagsumpo sa kriminalidad sa maong syudad, lakip da ang pagpatay sa pulis kagabi. Andrea Patenia, Sugid Limi. I will be issuing orders to relieve the Chief of Police of Karkar City. Wa na mahimuot si Police Senior Superintendent Noel Guilliamac, hepe sa Cebu Provincial Police Office sa performance sa Karkar Police Station. Mao nga girelibuhan ni ini ang hepe nila nga si Police Superintendent Enrique Delilis kaganihang buntag. Matud pa, dugay nang gipanid-an ni Guilliamac si Delilis. Sukad sa paglingkod ni ini niadtong Enero hangtod karon, daghan gihapon kayong krimen ang nahitabo ug wa masulbad sa dakbayan sa Karkar. Wa na mapugni ni Guilliamac ang iyang kadismaya, human laing krimen ang nahitabo kagabi sa maong lugar nga mikala sa kinabuhi sa usa ka pulis. Well, there are a lot of incidents of hold-ups, killing, murder, which until now unsolved. Palmangno karon ni Senior Superintendent Noel Guilliamac sa CPPO ngadto sa mga hepe sa nagkalain-laing police stations dinhi sa lalawigan sa Subo nga unta magsilbing leksyon ngadto kanila ang gidangatan karon ni Superintendent Enrique Delilis aron mas seryosohon nila ang ilang trabaho sa pagsumpo sa kriminalidad sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit. Gani laing gi-monitor karon ang kapulisan sa Naga ug Minglanilla. Sometimes I tell them maybe for you to be motivated sa inyong trabaho, I think you should sympathize and empathize with the victim so you will feel what they feel.
Gawas nga relibuhan si Delilis, ipaubosab siya sa pre-charged evaluation aron hukman kun angay bagyod siyang magpabilin sa serbisyo. Temporaryong ibalhin sa Operations Division sa CPPO si Delilis sugod ugma. Ang mulingkod isip Office in Charge Chief sa Karkar Police Station, mao ang ilang kanhi-hepe nga nabalhin sa CPPO Operations nga si Police Chief Inspector Teodolfo Manata III. On my part, ako kayo nga challenge sa kuha because kinahanglan ako nga i-meet ang expectations sa kuha ang Provincial Director. So, maghimo pa tao og inventory o unsang mga aspects dito nga kinahanglan nato i-improve o kinahanglan nato nga katong i-maintain. Andrea Patenia, News 5. Babaeng pusher na sikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office kagabi. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nasikop sa bypass operation ang pusher nga si Angel Plaes, 26 anyos, residente sa Purok 3, Barangay Kaputhaw, Dakbayan sa Subo. Usa ka tip ang nadawat sa kapulisan niya atong Lunes kalabot sa ilegal nga kalukan sa dinakpan. Diyang makumpirmar kini, daling gipahigayon ang bypass operation sa tabang sa ilang asset. 200 ka pesos nga kantidad sa Shabu ang gipalit sa asset diyang gisikop kini sa mga operatiba sa City Intelligence Branch. 12 ka magagmayng pakete og laing 2 ka bulto sa gituwang Shabu ang nakuha gikan kang Pelaes. Laing 700 pesos nga kwarta nga gituo ang halin niini ang nakuha sab sa kapulisan. Makadispose og 5 ngadto sa napo ka gramo sa Shabu ang suspect matag simana nga dunay street value nga 20 ngadto sa 30,000 pesos. Way trabaho si Plaes nga may gituhuan sa kapulisan nga rason sa iyang pagsud sa mga ilegal nga kalihukan. Kini single pero wala ni siya trabaho. So baka wala na ibang source. Kanina lang nangligya na lang siya po. Ryan Sorote, News 5.